Sa gusos sa Batubalani, mabati ang pulong nga hari nga gamay. Dili lang di ay kay sa kanta kini tungod kay naasay imahin sa Santo Niño nga gitawag og Little King nga naglingkod sa iyang trono kun asa kini atong sayran. Pinaagi nining report. Sa Yap San Diego Ancestral House sa Barangay Parian, ana ang nakadiyang imahin sa Senior Santo Niño nga musugat sa mga tao nga mobisita. Apan ani usa ka imahin nga lahi sa kasarangan kay naglingkod og bangko. Harianon ang pamurma nga haom og angayan lang alang sa balaang bata. Bosa, ginganlan kini og Little King o hari nga gamay. We call this ninyo nga the Little King, hari nga gamay, no? Naglingkod na sa siyang trono. And ever since, daghan na kami attempt to change yung sulubon, pero in fact, unay mi sa mga costumes, but my wife really, ano, di man dyan tingali, but why not to, karong piyesta, og magpailis mo dyan siya. Matod ni Val San Diego, ang tag-iya sa balay nga bisan og harianon ang bayhon sa Senior Santo Niño, murag dili kuno gustong magpailis maong lago na ang bisti nini. Usahay bubugat kuno ang imahin, hinungdan nga wa una nila ilisi. Even if his kingly, position or kingly status, but naalang gyapon iyang pagka-inosente jud nga bata. 17 ka antigong imahin ang anaa sulod sa Yap Ancestral House nga adunay sugilanon ang matag usa nga nagpalig-on sa pagtuo sa mga debuto. Sama sa kinabuhi ni Val San Diego nga dili gyud mopalta sa kalihukan o tawag sa balaang bata, taliwa sa mga pagsuway apan gisapnay siya sa hari sa tanan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.